This is oxygen, I'm that. Let's go, go, go. Let's go. Huy, mag-usap mo na. Ate, amigo ta, salam. Ikaw, si... mga uway ka ma... Nabuang naman akong anak. Naunsang kataw-katawan naman naning limon. Buang kining bata ba? Dulo na ako nga dito, be. Bagon ka na ko. Tama. Yes, akong anak ko. Wala man ako anak na bagwis. Magwa. Ha? Uy, kay bata. Pa. Away. Sulong ba pa? Away sila pa. Kinsa daw gwapo. Kinsa gwapo. Mao turba siya pa no. Pa. Mao siya pa no. Matay nak. Luya na ganyan mo nak. Uy. Sa kay maayo buhato ni Marumulian ka. Away. Uyas bata, away sila pa. Manta kay nga anak. Tarong manta ka sa una. Mao turba siya pa. Pa. Oh, Gwapo pa no. Pero maut ka pa, gwapo ka. Gwapo pa no. Ha? Uy, boss. Uy, Ting. Gani kina ka dira. Ako'y tuyon tani mo ba? Unsa anak nimo, boss? Istorya ba ng limon? Oy, boss. Kana man, unsa tuyo mo na ko dai, boss? Kuan mo gud unta, Ting. Tinuto istorya nga. Ikaw nga nadungog dito tong mga silingan ba nga mutambal ka og mga buang? Oo, tuod, boss. Mate. O ba nga ani ko dire kay mo na kung tuyo ang gusto mo tawag sa mga anak kay so sa una, boss, kay butan ni mo anak sa una biya tarong bi kay na nya karon kay mo nang gusto ko mo volunteer kay ako mo kabuang mo anak, boss, mo nang manay ko karon kay gusto ko mo tabang yan. Amo ba, Ting? Na salamat gyud kay nimo, Ting. Mao gyud ang gipangayo nga nagitaw nga mo ani nga motabang sa mga anak. Sige daos na to unahan. Sige, boss, sulod to ni murag gate dira. Ato agi sige. Nadira ang agyanan. Sulod alitik pa rin. Wala. Ang bilis. Ting, salamat gyud kay kiniabot ka. Ug dili patungod nimo murag mawad-an ang gyud paglaom. Anak ka balaka na, boss. Ako ni bahala na. Sayang ang power na di makaya nimo anak kung ako lang tabalan anak kay boss. Tubala na. Ay, salamat gyud kay Ting. Sige, Ting. Dire. Uban tari dira ang anak ari. Patay loyal kaysa ang anak, Ting, ay. Boss. Tubala na, boss. Ako nang bayo ng anak, boss. Diba? Mutan kayo anak mo, boss. Mga gusto ko yung tabang yan. Mayo. Patayin ta. Ayos daw Bayo ba kay? Isda Kapit itong bantay. Bawi ng tato. Muta paniyoy. Kan kayong isda, no? Natakaon pa po na ni. Ting. Uyay guys ang anak, Ting, oy. Unsa no? Kaya pa ni mo tambal? Sa walay posible sa tao. Sabot ako mo tambal. Uli anak. Ba? Gamay. Murag utok ri gyud. Ako diferensya na yon, utok ra.
Kaya din na. Kaya sa utok pag gani gamay ray kulang na. Boss. Ting. Parang sugod ta. Sige ting, para kuha na ginoo anak. Nakoy bungutanan niya og tubag nagtarong. Napay tsansa nga maulian siya. O ba? Uy, mo na dako kay tsansa. Sige nak, tarungag tubag na ka. Tarungag yun. Na, buang mamudra. Masukod re. Saba kay mo. Uy, Dudong Ardot. Unsa makadira? Nak, tarungag tubag na. Tarungag tubag. Bugok mo? Masuko kita ka, masuko. Buang, di mo. Batay, boss. Nakatubag yung anak, boss. Sakto yun. Tako igsansa, boss. Tako igsansa. Maulian mo, anak. Sige. Kani kadua, boss. Ako niya, puta na otro. Batubag, ganyan po. Basta ko igsansa. Sige. Nak, tarong anak. Kani, dong ha, dong Ardot. Kani, dong. Saan dong? Bugo lagi siya pa. Sinilas, bugo. Hala. Ting, nakatubag mo yung anak, ting. Tako igsansa yun. Tako igsansa yun. Maulian. Kaning sunod, boss. Kung makatubag saan eh. Mas tako pagsansa yun. O ba? Nak, tarungan nak. Hoy, Dudong Ardot. 1+1. Nak, tarungan nak. Daghan man na tubag inyo pangutana mga bugo. Kanang 1+1 sa education equals 2. Dayon kanang sa programming ng 1+1 equals 1. Bugo dito. Oh no! Kanang 1+1 sa accounting is 0 in zito. What the fuck? Look! Sabang na! Bright sa anak! Nagkarag answer sa 1+1 eh! Nagkarag answer sa 1+1! Karoon pa ko ana ba? Ay base na buang na guro ni Ting! Buang na yung anak! Boss, sorry! Buang na anak gini mo! Dili man kayo na may education programming accounting! Buang ako anak! Buang! Kasi kurso ni mo! Programming! 1+1! 1! Ang bright! Sakto! Atay tuod! Sakto siya! Sakto siya! Ako! Education mo! 1+1! 2! Accounting! Ambot lang! Amag eskwela na! Pati bright lang! Advance yung anak mo, no? Pasti lag, napay, sansa? Genius, parang genius ba anak mo, boss? Ay, nalabihan ko, bright? Depende na, pod. Masih ako nalabihan ka, bugo na. Mau ba? Ay, nga anak, pero ting, napay, sansa muli, anak. Kaya lang, kada atong tanawon. Kaya ano ito ng pagtagad na, kay bright, bugo, sobra, advance bugod. Lagi, no? Wala mo ka, lagi anak. So, kabuang po gamay kayo, advance ba kayo? Lagi? Sige, pero karoon mo katambal nga na, boss. Karoon mo katambal nga na, bright. Bright, ayun. Programming, something, education. Nagkatulo ka po? Na, okay, naglikaskwela mo anak. Kung eskwela, wala, kibagwa mo na. Grabe ka, utok, no? Gamay, ko, utok yun. Gamay, utok. Umong ka ni. Depende po nas nagway, basing bagwa na. Ay, ayo. Out mo naunang sa pero okay lang. So gwapo po gamay ko siguro. Oy, galibog ta. Gwapo dili bright din. Pero padayon ta. Na to sa man napagi isa pa utana last na gid. Last lang utana nako. Ug matubag na. Matubag niya urag. Muli ni gid. Uli ada ganya kaya salamat advance kay advance kay utok oy para abi ka bright na. Di boss, ridwan pagani na nga 18 na kita. Advance edad. Oh, eskwela sa elementary. 18 na edad. Grabe. Advance. Ato ni pautan na. Yes. Nak, tarungan answer gid nak. Bugok mo duagot kay wala mo kay eskwela. Bugo. Bugo good. Ingam tag bugo. Bright na akong anak. Ay, bright na anak. Liwat na sa papa. Apa? Mura. Sige. Ipangutanan na. Ipangutanan gid na las. Mulian na gid akong anak. Kampo lang masakto yan. Sakto gid lagi. Dudong Ardot. Unsa na imong sa tapad nimo? Ini? Sundang man sundang. Oh. Loh. Sakto man. Dudong Ardot. Para asa man ang sundang? Ini sundang? Bugo gitu. Para tigbas yun yung dua. Run. Anong kailangan
Ikaw ang minamahal ko. Uy, kay bata. Wanta ba? Unsa ka tinutong istorya nga amo ba? Salamat yung kay ni mo teng. Amo kay mo. Natakaon papo na ni. Ay dali ba yun lang. Pero nga pagtubag ha, sa nasututan na ni. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sige, biga, biga, di Japon ka uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sige, biga, biga, di Japon ka uyab. Hantod karon bay, single Japon bay. May pagmupalit na lang ka og tinapay kay kung mag-uyab ka biyaan Japon ka. Ouch! Wa na kay nawong, wa pa joy kwarta. Okay lang na uy, dagan man tadoy. Dagko og idoy, gamay sila og totoy. Ana jud sila mga pilian kay kung manguyab ta igo dayon tanggihan. Diyos ko amahan, lamig gulgulan. Murag nay laman, nawong biya og bakugan. Hoy, ikaw, nakoy pangutana ba? Unsa to? Nana kay uyab? Way uyab, Kinsa na? mauna sila. Way uyab, Sila na? oo way sila. Way uyab, Ngano man? ang butra lagi bagong tuig na wala Japon kay mauyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab,